Nara ko manghod guys, oh. Nasi nakitaan dito guys sa ibabaw. Remote. Oh, babaw. Na, hi guys! Hi guys! Mag-open si Troy sa iyang gifts, guys. No, gid siya nakitaan dito sa ibabaw. Anong remote sa aircon. Oh, mag-upgrade ta! Mag-upgrade ta! Yay! Look! Kani nga gift is gikan ni sa iyahang ninong Mr. Lem. Saya ning mamagpapa ni ninong Mr. Lem niya. Tawa man to kadto yang ninong Mr. Lem adto. Tanaw na to, unsa ni? Ano to, unsa na unod ana? Bi open ni Mommy bi. Ayan, magkukunit ka. Open na to, nak. Ayaw, masamad ka. Hindi na magamit gunting. Wow! Hanak, oh! Hala! Hala, nak! Hala, nak! Agoy, nak! Tanawa, nak! Si Troy, pwede rin itagaan si Troy og kanang mga cartoon, malingaw na siya. Cartoon, remote, ana, mura na iyang kalingawan. Hala, nginging! Nginging? Be, open, Mommy, be, open. Uy, na-ay short! Na-ay short og kuan. Uy, nginging daw. Short og polo. Hala, ka-cute. Ara, oh. Pero dira gid siya na interest sa nginging. Nginging niya na? Asa na? Wow, naa na yung nginging na pod. Taghana nginging Troy, oy. Next, i-open na to kaning kang from Blessy. Kang Blessy katong doggy sa ano ni sa tito ni Marky. Uy, hala, ka-cute. Hoodie. Hala, nak, ngayon ka nak. Cute white. Ay, daw nak. Daw. Pinalingaw yun siya sa tarak-tarak. Ay, nginging daw. Hala na, papa kaayo dyan, oh. Wow. Thank you po. Inaanak, thank you. Inaanak. Tanawa, ragod na siya, oh. Next, kaning. Ayaw na itong mga gagmay na gifts. Ara. Kani is from, wala yung pangalan, pero murag sa akong nahinumduman, ilakintoy ni Gikan. Murag kay Kintoy. Murag yung wayab nagbitbit nila. Look, tanaw na to. Unsa ni, garay. Uy, anak! Kabalo na gid si Troy modula, guys. Pwede na gid kuda. Nginging, da. Tadaan! Nginging! Nginging! Hala, kadaghag sunod na. Uy! Da! Hala ka, nginging lagi daw. Hala ka, cute! Sando! Tulo ka buok. Hala! Daghan na kay kag sanina, dudong. Tapos, napay isa. Ay, ka-cute! Black. Pero magdako-dako pa ni sa imo, anak. Ad-taad pa niyo masuot ni Troy. Pinalingaw, gid siya tanawa, good. Cute! Thank you, Annie! Thank you! Nging! Ano murag katitaging ni niya. Tita Mami Ging. Sa akong manghod. Naninang niya. Nginging lagi. Ay, alam ka cute. Ay, cute. Salt. Na thank you Tita Gingging. Na thank you Tita. Next. Uy, nginging. Hala. Next, kani kay walay pangalan. Napaminon ako sa iyahan ni Ninong. Katong kuan. Yang Ninong na mekaniko.
Yung ninong CJ og ninang niya. Ay, cute. Partner siya. Pabasketballon daw kanila, nak. Tapos na po yung red. Charan. Wala, uy, busy jud kayo siya. Hindi, panggunit jud ka mami, panggunit jud. Thank you, Annie. Next. Uy. Honey is from Tita Joyce and Yancy and Tito Harvey. The baby Troy. Hala, hala mo din to. Hala na. Oink. Manigamot yun na siya panggunit. Ilang tawon. Taon. Branded. Char. Ginger. Saan? Ginger snaps. Hindi pa din kamot lang dira na. Pagnginging lang dira. Cute! Ala! Wow, ligon ka ayo sa lantawon. Bugat! Ginger snaps. Ka-cute. Cute ko yung first na laman. Second. Shara. Dalo ko cute. Dung, awa dung. Ay, sorry anak. Third, daghan nagsulod uy. Ako nagsulod ani. Mom's Three, ay, 4 na ni, pang 4. Polo, hala, cute. 5, hala, daghan na, anin ako, oy. Gwapo ka dyan mga tela. Nga, ano dyan basta branded no? Mga original lang mga sanina ba? Gwapo pa siya ko ang dyan tela. Oh my god, cute. Pila na ni? 1, 2, 3, 4, 5. Ikalima, ikaunom. Tara, cute. Tala, nak. Dagan na kay kagsanida, nak. 7. Oh, nak. May bakus. Awa dong. Oh. Ala. Ay. 2, 3, 4, 5, 6. Ika-7. Nakay bakus. Oh, cute. Oh, ala. Kuan kika ani na. Kanang kit kika ani. Marakaog ka na mo adto og party karat